Gibana-bana kini nga mga 600 BC, ug ang Dios misugo kang propeta Lehi sa pag-agni og laing pamilya nga mokuyog kanila sa kamingawan sa gawas sa Jerusalem. Mga kasungian mitumaw sa mga anak nga lalaki ni Lehi samtang sila nakasinati og lisod nga panaw. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon, lain pangtugon ni Hesukristo. Saraya, ang Ginoo namulong kanako. Dili angay nga ang akong pamilya ra ang akong madala sa kamingawan. Apan ang akong mga anak kinahanglang magdala og mga babaye nga mapangasawa, aron sila magpasanay og binhi ngadto sa Ginoo sa yutang saad. Akong pundukon ang atong mga anak. Ug makapasalamat na sab kita sa Ginoo sa pagtubag sa akong mga pag-ampo. Magdala kita og mga mapangasawa, aron kita makapanganak. Alang sa Ginoo sa yutang saad. Oh, usa ka asawa ug pamilya. Ishmael! Laman! Mami magdahong nga makita kamo pag-usap. Asa si Lehi ug Saria? Ishmael, gipadala kami sa among amahan dalang mensahe. Kinahanglan mag-istoryahay ta. Oh, dali, lingkod. Sa una, nagduha-duha mi sa pananawon sa among amahan, apan sa among panaw sa pagkuha sa mga palid. Nakakita mi og anghel. Sama sa kahayag sa udtong tutok, dito sa langob nga among gisudlan. Gipakitaan ang among amahan nga ang Jerusalem malaglag. Tinuod kini. Nga daghang mamatay sa espada ug daghan pa ang madala nga bihag sa Babylon. Tinguha sa Ginoo nga ang pamilya ni Ishmael mukuyog sa pamilya ni Lehi sa kamingawan. Sa pagpanaw ngadto sa yutang saad nga iyang giandam kanato. Tinguha ba sa Ginoo nga ako ug ang akong pamilya mukuyog ni Lehi ug sa iyang pamilya sa kamingawan? Oo. Nahibalo kaming si Lehi tawong matinud-anon. Dili ba usab kami mutuo sa iyang gitudlo ug sa mga pulong sa tanang propeta? Amahang Ishmael, ang duha na to kapamilya mga sanga sa balay ni Israel. Tinguha sa Ginoo nga magiusa ang atong pamilya, aron atong mapanunod ang yutang saad. Dali, kuyog namo. Pangutan-o nato ang Ginoo.
Walak kini kapuslanan. Mamauli ta. Mga adlaw sa kainit ug mga balas. Ug daghan pa. Kainit? Sa akong balay, makapahulay pa ako sa landong. Ikaw, miingon kang tinguha sa Ginoo kini nga paghiusa sa ato mga pamilya. Oo, miingon siya. Sa unsang katuyuan, nganon daghan kita gitalikdan alang sa gamay kaayong butang. Nganong dili man ta mamalik? Pasagding maglatagaw si Nephi ug Sam sa kamingawan uban ni mama ug papa. Lemuel, kung mubalik ka sa Jerusalem, mamatay ka kauban sa tanang tuad didto. Mas maayong mamatay sa Jerusalem kaysa dinhi. Dili lang si Papa ang nabuang. Kita usab nangabuang sa pagsunod kaniya. Palihog! Mga magulang ko kamo. Nganong tiga kaayo ang inyong kasing-kasing. Ug buta kaayo ang inyong hunahuna. Nga kinahanglan nga ako nga inyong manghud mo sulti pa kaninyo. Ug mupakitag sumbanan kaninyo. Mas maayong hunungon ang pagyawit ni Ana Dudong. Nganong kamo dili mo patalinghog sa pulong sa Ginoo? Nganong kamo nakalimot nga kamo nakakita og anghel sa Ginoo? Nganong kamo nakalimot nga ang Ginoo makahimo sa pagbuhat sa tanang butang, sumala sa iyang kabubuton, alang sa katawhan, kung kita mo pakita og pagtuo kaniya. Kung kita magmatinud-anon kaniya, maangkon nato ang yutang saad, ug masayran ninyo nga ang pulong sa Ginoo bahin sa pagkalaglag sa Jerusalem matuman. Ang espiritu sa Ginoo dili na magpabilin uban kanila. Sila misalikway sa mga propeta ug si Jeremias gibalhog nila sa bilangguan, ug nagtinguha sila sa paghuno sa kinabuhi sa akong amahan. Imong amahan? Dili ko magpatudlo og usa ka bata! Kung mamalik mo sa Jerusalem, mga matay sab mo uban nila. Ug karon kung makapili kamo, tungas ngadto sa yuta, ug hinumdumi ang akong gipangsulti kaninyo. Kung moadto kamo, mamatay usab kamo. Kaya ang espiritu sa Ginoo nagpugos ka na ako sa pagpamulong. Pugisa! Pugisa! Laman! Isa! Lemuel! Biyaan na siya sa kamingawan. Aron punis-punisot sa mga ihalas kahayop. O Ginoo, sumala sa akong pagtuod diha kanimo. Luwas sa ako gikan sa mga kamot sa akong mga igsoon. O gani hatagi ako sa kusog. Nga ako makatangtang niining mga pisi nga gigapos ka na ako. Leman ug Lemuel, palihog paminaw Kapusta na ako. sab siya! Ayaw kiniguhata! Leman unang! Palihog! Ayoko nimo, ayaw na! Imo siyang igsuon. Palihog.
Nephi. Papasaylo ako. Nabuhatan ka na mugna ko sa'yo. Pasaylo asab ko. Palihog pasaylo ako. Gipasaylo ko kamo. Apan awhagon ko kamo sa pag-ampo sa Ginoo nga inyong Dios alang sa kapasayloan. Sige. Sige. Ang talaan sa among mga kagikan. Saraya, nangabot na sila.